Lima ka mga gilang miyembro sa Communist Terrorist Group kon CTG ang mitahan ug mibalik na sa sabakan sa gobyerno kaniadtong milabay nga semana ngadto sa barangay Kapaya, Bagumbayan sa Sultan Kudarat. Ang mga surrendery na ilhan nga sila alias Wendell ug Harris nga pulos mga squad leader ingon man si alias Elagan nga usa ka team leader ug si alias Leon nga former commanding officer sa platoon Yakal. Ingon man ang usa ka alias Anime nga usa ka political guide. Lakip sa gisurrender sa grupo ang mga tagas nga kalibre sa armas na sama na lamang sa duha ka M16, usa ka 5.56mm carbine converted rifle ug tulo ka mga .38 revolver. Sumala sa awtoridad, nagkaanam na og kahinay ang grupo sanglit mas dagana sa ilang mga miyembro ug lider ang nakaamgoy. Igo na lamang sila giilad sa kalihukan. Sa karong padayon ang panawagan sa kasundaluhan sa mga nagpabilin pa sa kalihukan nga mutahan ug mubalik na sa sabakan sa gobyerno ug mamuyong malinawon kauban ang ilang pamilya.